Tunga ka na lay? Tunga. Oh, balik ka lang man puhon kay. Dad anak to day takubi kay ron di iringon. Ding. Unja laging. Lagi kay reserba pohon habagat. Nana si Aladdin guys. Padahaglab asir. Na ba kain taon na no? Halos tanan gyud na nagko guys kay namasin lagi in taon og kaluy-an aning panagko kay dili tanang adlaw mudawi ning panagko. Pero sul sa isa ka buwan na adyo na siya. Magparamdam dyan na sila. Mo nang karon kay ting mamsa man namasin sila guys. Atong tanawon guys og unsay kuha ni Aladdin. Niabot na pud si Bert guys, si senior na. Dakong pambot may gisakyan guys. O tuan na po si Junior Bert oh. Sutoy-sutoy. Hala. Hala. Ulo dilan. Ika na ka. Na Bert. Na man mo dunggo aning kuan daplin. Mo ni pamalangri guys nga panagko. Di man kay nato makita guys kay ni aman sila tuaman sila dunggos kuan. Pikas tampi. Di ta kita silang isda guys. Kay tuan na maglaba zero oh. Tuan na maglaba zero. Naa jud di ay. Wa masiro guys.
Usa ang kang senior. Atong tanaw ni ka junior guys. Kang junior og niya ba? Kani mga bata mo di mo hapit ni tunyo guys. Di man ihatag sa mong labasiro yang isda. Mga pilang kilo, Bert? Tulo? Grasya. Salamat sa Ginoo. Adawa ko mo galakak na kapag nakaabot ang nangawa na mag asa pa yung mga pito kailangan ko na mag-ipagbili kakalubot mo kay kapalutaw ro kalubot mo kinaniit pag-abot mo dito isa dito nada kita ay saya sa katara pa na yung matabo laban lagi lambo ha Pila ka buok yung ulan? Mga bitaw. Sige lang. Nanagko na sila. Ha? Manong? Mag-deliver og isda. oras O di makuha oras pa kay vlog. Paldo mana? Manong, pila ka buok jo? 5? Wow! Wa jud ko kita sa isda ni Jabay. 5 ka buok? Ha? Wow, paldo! Ha? Ah, binutbutan de kong tulo. madar dah kamu mahuman anak perpaun sih bro wana landang yang bila salain aja lah landang bro Imo Bert, pila? ay kaya po Mao lang gihapon? Wow! Paldo! Wa taon pud masiro, naagihapon. Kaloyan. Kain ko si Alex umahikuyog, Bert. Kain ko si Alex umahikuyog. Nanay, buli na akong gikuha. Nalagay ba kinsa mo paon adto? Ha? Og di mo ko ang panggagmay. gagmay nga bolinaw Murag madas panagko.
Hala ko no day. Asa imong isda? Ha? Ano yung isda? Ato. Sorry. Mamisa. Kani. Pero kasupay ko ah. Yamo sa lagaan niya. Gadungan mig pamaon guys, mao ni yang dawi oh. Mga 3 kilos metene kapin. Dulay 4 ni. Kang papapod kay sa kabuo. Wa masiro ang among pagpamaon gabi guys. Uli gyapog puhunan. Eh, pagkuhan ni kabilinan mo kamot ba yung kuyape nung balibot ang mga lunggan ng damo ang pinapinuhan. Apit og pandisal taga oh. Nay mo ba? Ako, ari ko laan ni tambay.